May gabi sa tanan. So, basahon ako ning Mateo 24, 15, whole chapter ni siya. Ang makalilisang nga talan-awon. Ang propeta nga si Daniel, nagtagna bahin sa makalilisang nga talan-awon. So, sa time ni Daniel, gitagaan na siya daan og vision sa Ginoo. Vision sa umaabot. So, paras karon sa ato nga time, so umaabot na siya. Alang sa magbabasa, sabta ang kahulugan ni ini. Ug kun makita ninyo kini nga anaa na sa balaan nga dapit, so unsa may balaan nga dapit, so naa na siya sa Israel. So kung makita daw nato or masaksihan nato nga naa na siya sa balaan nga dapit, ang ginapasabot magud ani gira gyud siya. So kung makita daw nato nga naa na siya sa balaang dapit, unsay giingon diri, kamo nga anaa sa Judea, kinahanglan mo kalagyo ngadto sa kabukiran. So ang mga taga Judea kinahanglan nga managan paingon sa kabukiran. Ang tawo nga maabtan diha sa gawas sa iyang balay, kinahanglan nga dili na mosulod pa aron sa pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atoa didto sa uma, kinahanglan nga dili na mo pauli pa aron sa pagkuha sa iyang biste. Alaot ang mga buntis ug ang mga inahan nga nagapasuso ni anang mga adlaw, tungod kay maglisod sila sa pagkagyo. Pagkagyo gani maglisod og panagan. Pagampo kamo nga ang inyong pagkagyo dili mahitabo sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kay nianang panahona moabot ang labing pait nga pag-antos nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Ug dili na mahitabo pag-usab ang sama niini bisan kanusa. Kun kadtong mga adlaw wala kunhuri sa Dios, wala gayoy mahibilin nga tawo. Apan tungod sa iyang kaluoy sa iyang mga pinili, kunhuran sa Dios kadtong mga adlaw. Busa, kung dunay mo ingon kaninyo ania na ang Kristo o kahaatua siya, ayaw kamo pagtuo. So mao ni siya ang false prophet. Kanang grabe no, gisunod-sunod gyud ang pag-ingon ba. So karon nasaksihan naman nato kung say nahitabo sa Israel, kay nag-ingon ganit diri sa sinugdanan nga, ug kun makita ninyo kini nga anaa na sa balaan nga dapit, kamo nga anaa sa Judea, kinahanglan mo kalagyo ngadto sa kabukiran. So maklaro na nato karon nga nagira na ang Israel ug ang uban gani nanagan na, di ba? So ang gi-advise lang diri nga managan sila sa mga kabukiran or kung asa sila safe. So ang nakapait lang diri o gyud nga daghan gyud ang nangamatay sa Israel bisan bata, mga inahan or walay pili. Ug ang pinakapait diri ang kining mga buros, mga buntis, mga inahan, labi na ang mga nagpasuso. Kay syempre maglisod baya gyud og dagan ang mga buros, ang mga nagapasuso. So nag-ingon po diri, busa kun dunay mo ingon kaninyo ania na ang Kristo o kahaatua siya, ayaw ka mo pagtuo. So sa times nga grabe na nga kagubot sa Israel, mugawas man ni ang false prophet. Pero before ani, mutungha pang antichrist nga kibali siya ang magkuan siya ang mahimong peacemaker ba, nga aron nga ang mga tao mukuan jud sa iyaha. Ang uban aron nga ang mga tao nga nakakita sa iyang gibuhat, nakasaksi sa iyang gibuhat, so ma-amaze bitaw sila. So mao na ni ang gi-advise sa Ginoo sa tuwa nga dili ta basta-basta mutuo sa mga tao nga moingon nga sila si Kristo, or kaha moingon nga naa si Kristo didto or naa si Kristo diri. So sa giingon ayaw kamo pagtuo. Kay motungha ang dili tinuod nga mga Kristo
ug ang mini nga mga propeta. Muhimo silag mga milagro ug kahibulungan nga mga buhat sa katuyuan nga mapahisalaag. Kung mahimo, bisan pa ang mga pinili sa Dios. So klaro kayo nga maghimo sila og mga milagro. Muna di ay yun nga sa time na ni kung mahitabo na ni siya, daghang mga tao ang ma-deceive. Bisan pa gani ang mga pinili sa Ginoo, ma-deceive sila tungod kay kini nga mga false prophet, mga antichrist, magkuan magud sila kanang muhimo sila mga milagro ba. Umoingon sila nga magpaulan sila og kalayo, magpaulan sila og kalayo. Mo nandaghan kayo mga tao ang mutuo. Pero syempre nagyud advice ang Ginoo sa atua. Asya. Timan-i nga gipasidan-an ko na kamong daan mahitungod niining mga panghitabua. Busa kung dunay mga tao nga moingon kaninyo si Kristo atua sa kamingawan, ayaw kamo pag-adto. Ug kung dunay moingon anaa siya sa sulod, ayaw gayud kamo pagtuo. Kay kun ako nga anak sa tao mo balik na, makakita ang tanan tungod kay mahisama kini sa kilat nga kun mo kilab makita gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan. May panultihon nga nagaingon, kun asa ang patay nga lawas atua magtigom ang mga uwak. So ang Ginoo nagpasidaan sa ato ang tanan nga ang iyang pagbalik makita natong tanan. Pinaagi sa diha sa kawanangan. Makita gyud nato siyang tanan. So mo na siyang ilhanan sa iyang pagbalik. Dili kay moingon lang nga na si Jesus Christ dito sa kuan. Ingani nga na nga lugar. So dili na siya tinuod. Moingon ang uban nga na si Jesus dito sa balaan nga templo. So dili na siya tinuod. Bisan pa og magpakita sila og daghan nga milagro. Dili na siya mao ang Jesus Christ. Ang Jesus Christ is katong mutungha diha sa kalangitan kauban ng iyang mga anghel ug makita nato siya. Kitang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makakita sa iyang pag-abot. Mo na siya ang timailhan. So ang pagbalik ni Jesus sa kalibutan. Pagkahuman sa mga kasakitan ni anang panahuna, mawad-an og kahayag ang adlaw, ang bulan dili na mudanag ug ang mga bituon mga hulog. Ang mga butang sa kalangitan pahisalaagon gikan sa ilang naandan nga agianan. Unya ako nga anak sa tawo makita nga nagabalik sa kalibutan gikan sa langit. Unsay giingon? Unya ako nga anak sa tawo makita nga nagabalik sa kalibutan gikan sa langit. So grabe kay kahambol si Jesus Christ tungod kay ang iyang gyapong ginasulti diri sa Bible nga anak siya sa tawo tungod kay dili niya ginakuha ng iyang kaugalingon nga Ginoo siya. Pero ang tinuod Ginoo gid siya. Ang iya lang pag makig-uban siya sa mga tao kanay magud nga time nakig-uban pa siya sa mga tao. Muna nga ang iya pong ginasulti nga anak siya sa tao. Kay di siya gusto nga mayon syempre mayon lugar ka nga ako anak ko sa Ginoo nga mura bitaw kang manghinambog. So si Jesus Christ dili siya ingon anak, humble gid siya permanente. So depende na lang na sa tao kung motuo siya nga Ginoo si Jesus or dili. Basta kay nagdaghan kayo diri sa Bible nga si Jesus Christ usa ka Ginoo, anak siya sa Ginoo. So ug ang tanang tao dinhi sa kalibutan manghilak kung makita nila ako diha sa mga panganod nga muanhi uban sa gahom ug dakong himaya. Sa makusog nga tingog sa trompeta, suguon ko ang akong mga anghel sa pagtigom sa akong mga pinili gikan sa tanang dapit sa kalibutan. So magpili ng Ginoo nga panahon. I think mo na siya ang rapture. Piliyon na niya tong mga tao nga nangalagad jud sa iya kinasing-kasing. So ang pagtulunan mahitungod sa kahoy nga higera. Kuhain ninyo pagtulunan ang mahitungod sa kahoy nga higera. Kung ang iyang mga sanga manalingsing na, timailhan kini ninyo nga hapit na ang ting-init.
Sa ingon usab nga pamaagi kung makita ninyo nga nahitabo na ang tanan ni ining akong gisulti kaninyo, mahibaluan ninyo nga hapit na ako moabot. So, diri na pamatuod nga hapit na gyud moabot si Jesus Christ, ang atong hari. So, kani pa lang daan sa Mateo 24, ang iyang gipang istorya nahitabo na karon. So, sa iyang gingon diri nga kung makita ninyo nga nahitabo na ang tanan ni ining akong gisulti kaninyo, mahibaluan ninyo nga hapit na ako moabot. Klaro kaayo, di ba? Sapagkat tinuod matuman kining tanan, sa dili pa mamatay ang mga tao ni ining panahuna, mawala ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong dili mawala kundili matuman gayud. So, daghan na kayo diri sa Bible nga nangatuman na karon nga panahon. So, mo gani nga dapat ang mga tao karon mangandam sa ilang kaluwasan, ilang dawaton si Jesus Christ sa ilang kinabuhi. Tungod kay sa ato ang generation karon, basin sa ato ni nga generation moabot ang Ginoo. Kay sa iya pang ginaingon diri nga kung makita na nato nga nahitabo ng tanan nga iyang gisulti, so hapit na siyang moabot, diba? So dapat kita pod mga tao kung nakasala ta diya sa Ginoo, maghinulsol ta sa atong mga sala, magpabautismo ta, kay mao man ang requirements ni Jesus Christ diri sa Bible nga kinahanglan nga kung maghinulsol ta sa atong mga sala, kinahanglan nga magpabautismo ta. Ug pag human nato pabautismo, kinahanglan nga maningkamot ta sa atong kaluwasan, maningkamot ta nga ma-change gyud ta ba kung sa una dautan ta, karon dili na, tungod kay gipasaylo naman ta sa Ginoo pinaagi sa paghinulsol ug sa pagbautismo. Pero kinahanglan ubanan gyud nato sa pagpaningkamot ug syempre sa pag-ampo nga tabangan ta sa Ginoo nga mabag-o gyud ta, og kailangan gyud nga mahigugma pud ta diya sa Ginoo. Kay kung wala tay pagigugma sa Ginoo, bisan pagkapila ta bautismohan, kapila ta maghinulsol, kung wala gyud tay gugma sa iya, wala gyapon, kay mobalik raman ta sa atong mga karaan nga mga binuhatan nga dili maayo. So mao na nga dapat kita mga tao mangandam ta sa atong kaluwasan. Kay wala ta kabalo, basin ugma, sunod ugma, maabot ng Ginoo. So, at least man lang tungod ani sa iyang pulong makapangandam ta. Okay? So, walay nahibalo kung kanus agayod mo balik si Jesus. So, walay nahibalo kung kanus siya mo balik. Ang ato alang mga timailhan, kining iyang pangsulti diri sa Bible. Wala gayon nasayod mahitungod sa adlaw ug oras sa akong pag-abot. Bisan ang mga anghel sa langit o ako nga anak sa Dios, gawas lang sa amahan. So, bisan ang iyang mga anghel, wala makabalo kung kanus siya mo balik diri sa kalibutan. Ang iya lamang gayud amahan. So, mag-agad ra siya sa iyang amahan kung kanus siya ipaani sa kalibutan. Ang buhaton sa mga tao sa panahon nga ako nga anak sa tao mo balik, mahisama sa gibuhat sa mga tao sa panahon ni Noe. Kaysa wala pa mulunok, wala sila'y laing gibuhat kundili ang pagpalabig kaon, inom o pagminyuay hangtod sa adlaw nga si Noe misulod sa arka. So sa time day sa pag-abot, parehas ra gihapon sa time ni Noe. Nga murag kumpiyansa ra kay ang mga tao. Ang mga tao kato nga panahon sa panahon ni Noe, nagpalabi sila kaon, inom og nagminyuay, nagpakasal. So sa panahon pod sa hapit na moabot ang Ginoo, ingon ana gihapon ang mga tao. Magsalig sila ba tungod kay kanang peaceful kay ang kalibutan. So ang ginahuna-huna lang ana sa mga tao kay ang mag-inom lang, ang magkaon sa ilang mga gusto ug ang maghubog-hubog. So unsay giingon dere? Wala gayud sila masayod kun unsa ang mahitabo, hangtod nga milunop ug nalumos silang tanan. Ingon usab niini ang mahitabo kung ako nga anak sa tao moabot na. Nianang mga adlaw posible nga mahitabo nga dunay duha ka lalaki nga maabtan nga nagatrabaho sa uma.
Ang usa kuhaon ug ang usa mabilin. Og posible usab nga may duha ka babaye nga maggaling. Ang usa kuhaon ug ang usa mabilin. So sa time nga mobalik si Jesus Christ, mao pud na ang time nga mag-rapture siya. Pilion to niya katong mga tawo nga grabe gyud sa pagpaningkamot sa ilang pagtuo. Grabe nga pagpangalagad sa Ginoo. Kinasing-kasing ang pagpangalagad, ang pagigugma sa Ginoo, grabe. So mao na sila ang mga rapture. Okay, bisan gani ako wala ko kabalo kung maapil ba ko sa rapture, pero maningkamot gihapon ko nga maapil ko. Tungod kay kung dili man gud ta maapil sa rapture, grabe nga kalisdanan ang ma-experience sa tibuok kalibutan. As in, grabe gyud kay naman na siya sa Revelation na kabutang. Pero sa karon Mateo lang sa ang akong basahon. So, timan-in ninyo kini. So, nagpasidaan yun ang Ginoo. Timan-in ninyo kini, kung nahibalo ang tagbalay, kung unsang orasa sa gabi moabot ang kawatan, sigurado nga magbantay siya aron dili makasulod sa iyang balay ang kawatan. Busa, mangandam gayud kamo, kay sa oras nga wala ninyo damha, moabot ako nga anak sa tao. Mga nang giingon ni Jesus Christ nga, mangandam gyud ta. Moabot man siya or dili, kaya siya raman ang nahibalo kung kano siya moabot. Ang importante nga napangandaman na itong atong kaugalingon, nituo ta ka Jesus Christ, nangalagad ta sa iya, sa kinasing-kasing, nahigugma ta, nag-change ta, tungod kay nahigugma gyud ta sa iyaha. Nga nga mangandam gyud ta, guys, mangandam ta sa atong kaluwasan. Kaya at least man lang, kung moabot siya, malipay ta. Kaya unsaon na lang kung moabot siya niya, wala ta kapangandam sa atong kaluwasan. Unsaon na lang man, duha ra man ang pilian ana, ang langit ug ang impyerno. So, maora na ang akong ma-share sa inyo. Pasensya na mo kung wala kayo na ko na-explain og ayo. But I hope masabtan ninyo ang pulong sa Ginoo. Salamat and God bless us all.